Guys, lain na po ni nga storya ang atuang pagahisigutan karon sa atong sambingay sa Kristohanon nga daghan kang makatunan nga mga moral lesson. So, para masabtan nimo guys, inani ang senaryo sa mga storya. Istorya kini sa usa ka tawo nga nahulog sa pangpang. Now, para masabtan nimo, inani ang dagan sa mga storya. Dunay usa ka tawo nga nagabin-an siya guys. Pauli silang panimalay. So katong ilang panimalay, kinahanglang muagi o lasang o pangpang. So karon nagabin-an siya. And natapigas siya sa maong alagianan hangtod nga nahulog gud siya sa pangpang. So pagkahulog niya sa pangpang, kupot siya sa dakong balagon. Tungod sa kangit-ngit sa palibot, dili niya makita ang sa ubos nga bahin. So grabe gibati siya og kahadlok. Og samtang gibati siya kahadlok, nakahuna-una siya nga mangayo sa tabang sa Ginoo. So gaampo siya. Yun siya, Lord, kung imo kong tabangan, imo kong luwason, mo saad ko nimo nga mangalagad na gyud ko nimo kay katong maong tawo wala siya nagalagad ba. So kato nga sitwasyon nga nahulog siya kagunit sa balagon tungod sa kangit-ngit bati siya og kahadlok kabalaka kay kung di naman po siya kabalik sa ibabaw tungod sa kalayo na siyang nahulugan. So ang himo ampo siya nga isagtabang sa Ginoo. Karon abtan og mga 3 minutos, 3 ka minuto humani ag ampo. Doon na siya tingog nga nadungog, small voice nga nadungog nga pamuhi sa balagon nga imuhang gikuptan. So moto nahuna-huna niya nga diin man gikan tong tinguga. Unya nagaingon man nga pamuhi sa balagon nga imuhang nakuptan. So gihuna-huna niya ug mao ni ang imong tubag, Lord, nga mamuhi ko sa balagon. Dili na bay. So gaduha-duha siya sa iyang nadungog. Iyang gihuna-huna nga basin naay demonyo, naay demonic spirit nga gaunghong nga mamuhi ko para nga mahulog na hinong ko. Moy kamatay na ako. So gauna-una siya nga mamuhi siya, mamatay na siya. Kaya wag di ko niya makita ang gilalumon og ang kanabang hindi may makita ang iyang sa ubos nga bahin tungod sa kangit-ngit. So tungod sa kangit-ngit, grabe ang iyang kahadlok na. So nagampo po siya utro. Iyon po siya nga, Lord, gusto gyud ko nga maluwas pa, gusto pa kong magpakabuhi. So tabangi ko niyaning maong sitwasyon. Dili naman ko kabalik sa ibabaw. Unsa may akong buhaton? So moto yang ampo. Nilabay ang mga pila ka minuto. Daag gyapon say nadung nga tingog nga ningon. Buy lagi ang imuhang gikuptan nga balagon. So nasulod siya una-una nga naagyapon na dong nako nga buy ang gikuptan ako nga balagon. So wa gyapon siya mo bilib, wa gyapon siya mo tuo, wa gyud siya namuhi sa maong balagon. So niabot na laman og alas 12 nga nagkulumbitay sa balagon, gibati na siya og kalaylay. So niampo na pud siya, Lord, wala na ba laing tubag? Wala na ba laing pamaagi gawas sa pagpamuhi sa balagon? Ampo na pud siya, tabangi, Lord, tabangi taon ko for the last time. Tabangi ko kay laylay na kayo ang kong pagkupot. Unsaon man ako nga masib ko niini. So, abtag bila ka minuto, mao gyapon ang small voice niya nadungog. Buy ang gikuptan mong balagon. So, ang yang himo mamuhi ko ani, pero siguro undo na ako nga makita ang sa ubos. So nanigurado gud siya. So mao man nagway gyud ang imong tubag, Lord. Mamuhi ko niini pero paabuton sa nako nga muhayag tan-aw nako og unsa gyud sitwasyon sa ubos, usa ko mamuhi. So moto ni abot ang alauna, alas 2, alas 3, alas 4, gilaylay na sag mayo sa gikuptan nga balagon. Hangtod nga niabot gyud alas 5, alas 6 banag-banag na kita na ang kahayag. Karon igsuon, pagtan-aw niya sa ubos, mabaw na lang dai kayo ang distansya gikan sa kulumbitayan, gikan siyang tiil ngadto sa ground. Duha na lang dai kadanga og kapin ang distansya.
So tungod sa kangit-ngit wala niya nakita mong nibati sa kahadlok na mamuhi. Paghayag na dito na siya nakamahay, naka-realize nga sakto gud ang tubag sa Ginoo nga mamuhi ko. Kay masipti ra man ita ko ato, mawala untang kalaylay tungod kay mabaw ra man di kayo ang distansya. So kay wa man siya mamuhi, utong nag-antos siya sa kalaylay, kakapoy. Kung namuhi pa ta to siya, no? So masipti unta siya, dili unta sa laylayon, dili unta siya kapuyon. So guys, dili lang takutob sa ato ang sambingay. Actually, dako kayo ni og lesson sa kinabuhi ni atong sambingay karon. Now, naay daghang mga tao karon, bisan sa mga Kristohanon nga dunay usa ra ang lesson nga tumakuha nini, usa ra makahuna-una og tabang pangayong-tabang sa Ginoo. Magampo kung anaa na sa kalisod, anaa na sa sitwasyon nga namiligro na. Naay daghang mga klases tao niini nga sa wala pa mga kalisdanan, wala pa mga sitwasyon, dili makahuna-una og sampit sa Ginoo. Pero kung ana gani, grabe na kayo makasampit sa Ginoo. Grabe na kayo makasaan, Lord, kung imo kong ayuhon ini sa kita, mga lagan na ko nimo. Pero pagkaayo wala na ito nang alagan. So mga naay mga saan nga gipanghimo ba kay lisod na nga sitwasyon, guys. Dili dapat inana nga to ang pagkamay ng puon sa Ginoo nga usa ra ta moampo kung natay gikinahanglan sa Ginoo. So tapos gihatag sa Ginoo tong gikinahanglan, dili na ta may nampuon. Ang gingon sa 1 Thessalonians 5:17 nga pray without ceasing, pag-ampo kamo sa tanang panahon. Okay? So wala siya mo nga pag-ampo kamo kung aduna mo'y pangayoon, kun dili niyon siya pag-ampo kamo sa tanang panahon. Tanang season sa tong kinabuhi, no? Naman kay mga mayong sitwasyon nga niabot o dili mayo nga sitwasyon, pray without ceasing, pag-ampo sa tanang panahon. And lain nga lesson nga tumakuha nini nga sa atong kinabuhi, kung nangayo po ta sa Ginoo, no, ang kayuhan gikan kaniya, doon na po yung mga gisulti ang Ginoo diya siyang pulong nga dapat buhian sa atong kinabuhi, no? So daghang mga pabuhian sa Ginoo sa atong kinabuhi, sama sa sambingay nga nagkupot siya sa balagon, no, di ba? Gibati siya o kahadlo kay kangit-ngit man dili man niya makita ang iyang sa ubos nga bahin, gibati po siya og kabalaka, that's why dili siya mamuhi. So ang nahitabo, grabe ang kalaylay kakapoy nga iyang nasinati sadyang wala niya buhi. 3 times nga gingnan siya buhi ang gikuptan nimong balagon sa gamay small boys nga tingog, apan wala siya ni tuo. So kung nituo pa siya ato, di ba, kay duha malamang kadawog kapin ang distansya. So wala tong iyang kakapoy, no? Wala dili ta to siya kapuyon, dili unta siya lalayon, pero kay wa man siya mutuo, wa man siya muobey. That's why kapoy ni kapoy sa siyang kinabuhi. Ang lesson nga tong makuha niini, ang mga pulong sa Ginoo, kung dili gud ta muobey sa mga pulong sa Ginoo, mo ni ang makapaluya sa ato ang Kristohanon, mo ni ang makapakapoy, makapalaay sa Kristohanon. Kung natay kasing-kasing nga disobedience sa Ginoo, mao gini ang makapaluya sa tong Kristohanon nga kinabuhi. Kay gayon sa Leviticus 26:18, matud pa niya, kung dili gyapon ka mamati kanako bisan panining tanan, kastiguhon ko kamo sa 7 ka pilo tungod sa iyong mga sala. So makita nimo dinhi nga ang tawo nga dili mamati o bisan pa magayos na mati unya dili musunod, dili ta masinugtanon, matud pa niya kastiguhon ta og 7 ka pilo tungod sa atong pag-disobey kaniya. So kanang kastigo makapaluya gina nato. Muna nga ang importante gyud ang obedience gyud sa Ginoo. Kay kung niobey pa to siya ato nga buhi ang balagon nga imong gikuptan, so dili siya malaylayan, dili siya kapuyon. Pero kay na buhi, so gibati siya og kakapoy sa kinabuhi. Sa atong kinabuhi, ang lesson nga lain nga makuha nato niini, naay daghang pabuhian sa Ginoo sa imong kinabuhi. Now, ikaw na nakabalo kung unsa ang mga buhat nga dapat buhian nato, mga kinaiya nga dapat buhian nato. Okay? Mo na makapaluya o makapakapoy sa imong kinabuhi kung dili na mawala nimo. Kung dili na nimo biyaan, kanang pagbuhian na mo na pagbiyaan na, biyaan nimo na. Matud pa sa Colosas 3:8, kanang pangbiyaan nato mo ni. Apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan, no? Naay pabiyaan niya, pabuhian ang kasuko, okay, una ang kasuko,
ang pagkasaputon, ang kahugaw sa hunahuna, ang pagpasipalag sulti, ug ang pagpamalikas, di ba? Sumuni ang instruction sa Ginoo nga buhi-an nato. Kung dili nimo mabuhi-an imong kasuko, dili nimo mabiyaan imong pagkasaputon, ang imong pagkahugaw sa hunahuna, ug ang pagpasipalag sulti, grabe kang makasulting mga malaway nga pulong, ug labi na gyud ang imong pagpamalikas. Kung dili nimo na mabiyaan sa kinabuhi, dili nimo na buhi-an. Kung modisubi ka sa Ginoo sa iyang pabiyaan, mao nang grabe ang kakapoy sa imong kinabuhi. Kana bitaw makaayon lamang ka na unsa naman imong kinabuhi, na unsa naman iyang pagpuyo tungod na sa atong batasan nga wala nato biyae. Adunay gisulti ang Ginoo nga biyaan sa atong kinabuhi. So guys, dinhi lang ta kutob sa atong sambingay. And kung bago pa kaninga channel, be sure nga naka-subscribe ka para updated ka sa daghan pa natong mga video upload. Kita-kita na punta sa next video. God bless, glory to God.